karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balag Tigi. Is it Sir Jeff? Oh, nagsinyang? Niya pa man lagi ka, gabi na. Kuan ka ng syalan man ini ay. Makonsensya ako mo pa uli. Labi nagdudahan ako. Nga ako ang nagkuha sa butang nga wa nakukuha. Unsa? Oh, ani rin mong sing-sing ay mong ipangita oh. Naani mo? Oy, si Ma'am Dayan ini ang nagkuha oy. O gilubong sa yuta. Akong nasundan si Ma'am Dayan. O gikahot ko kini og akong gikuha. Daan pa ka. Si Dayan ang nagkuha ni siya gyud. Ay, kay kining ko anse. Kanang, ayaw lamang pagsaba nga ako kining gikuha pagbalik sa iyang gilubngan sa may baybayon. Tago ilamang ka na, kay kasaban ako. Oy, sir, ari na lamang ako ha. Kay tingalig mo gawas pagbalik si Ma'am Dayan sa inyong kwarto. Kay kasaban ako. Nang magsulti. Ayaw na po pa ulit. Hoy, Kadit lang, may pangutanan ko. pero sir. Dali. Aray tang napita magsulti nila. Anita din magsulti. Di na ta makita ni Dayan din Syalan pa may ipangutana ni mo, sir. Nang, dili ba? Dugay naman ka din Uy, pagsugod sa pagpuyo ni Ma'am Dayan din iyapod akong gikuha. Asawa ko magyud si Dayan. Oo, syalan? Tubaga ko na. Tuganin ko sa tinuod. Asawa ba na ko si Dayan? Kukuan kining, kining, kuan, ay, galibog yung bitaw ako, ay. Kung sa may mong galib ka. Galibog bitaw ako sa iyang gisulti nga iya kang bana. Oh. Ay, kakuan, sir. Kining, kanang, ambot, ay kalit ka lang kayong naabot din Og sa imong pag-abot, bunog ka kaayo, wa kasi imong kaugalingon. Og dayon, iya akong gipapauli dito sa amo ang bungtod. Maubitaw. Kanong bitaw kong niyong kang dugay ka na din Dugay na kang nag-alaga din Apan, ang iyang sulti, nagkuha siya bagong katamang. Ay, yamatra. Dili na akong bago din ay. Dugay na ako din Apan, gipapauli lamang ako niya sa amo ang lugar. Og tikwaw akong gipabalik. Unsyalan man sir oy. Syalan man. Nga nasuko man kaayo si Ma'am Diane anang imong sing-sing. Nagtuo ko nang, nga dili ko asawa si Dayan. Sir, hoy. Mag-usap yun na'y akong pagduda. Pero, duda lamang. Ay naman nga magpakasal pa man siya ni mo pag-usap. Nga kasado naman ka mo. Dili ako mo too. Nga katong kasala. Anniversary ninyo. Ay atik-atik lamang kito ay. Kining sing-singin niya sa kong tudlaw. Mo ni magtug-an ako kung kinsa gyud ko. Wa sa James. Hain magkasiya. Siya mo gipangita. Jeff, salamat kay wa ka mulakaw. Salamat kay wa ka mulakaw, Jeff. Kung ganong mulakaw man ko. Jeff, niaragi mong sing-sing ang atong meeting ring. Imo lang gibiyaan sa kwarto. Isulob niya. Ha? Sige na, Jeff. Amining imong kamot, be. Og isulob ning sing-sing sa atong kasal. Ayaw ginig ko ha sa imong tudlo ha. Kay masuko lagit ko nimo. Kadto ba yang nawa ang imong sing-sing? Karaan na kay to. Pero pasag din na lang tong nawa. Haba? Hain naman si Wasay, ay. Kadugay bang nitubag? Hala!
Hoy, halo! Wasay! Tirang! Wasay! Ay, Wasay! nahibaw ko ikaw hindi tirang. Na lusot ang baho diri sa puno, Ay, day! gabay! Ikaw ni day! Ikaw na nawag, day! May ibalita ko ni mo, Rang! Ay. Ikaw na Ay, nawag, ako'y may ibalita ni mo. Maugani, ako'y may ibalita ni mo, paminaw. Ako'y paminawa, Rang. Kay wasay ko ko. Ikaw, wasay day ka. Binawa ko, Rang, ha? Kay hapit ko mamatay diri, Rang! Ay, kamig yun, kay namatay na. Oh, usa! Oh, namatay mo! Oy, pagkada kong inamaw, anak lang. Oy, ay, namatay, gyud! Ay, oy, namatay na ko. Oy, sa- Di ka paminaw. Usa ba? Da. Oy. Mao na diha, Usa ba? paminaw sa god. Oy, kay namatay na ka. Nga nanawag bang karon? Naunsa man taon ka, oy. Limos ay gusto ni mo, Rang! Kay bawa ko. Ay. Limos ay ginterisan ni mo, day. Ay, ko ing namulto ka karon. Kag kikasulti. Oy, di ko mailan. Wasay ko, day. Wasay ni. Sigihan mo kong duaw multo, day. Gibalik-balikan ko multo ni Dong James, day. Kay sa ay. Gikalag-kalag na kawasay. Oy, o sige, kalag-kalag. O sa, adlaw minatay ni. Oy, mura nga narang. Gikalag-kalag na gyud ko. Tawa pa ka, ha? Kunan bang multo na dining akong gikasulti ron? Ay, Ginoo! Wasay Ay, ni Ginoo! pagsaba niya ay may buong na tulingan na to. Hindi kinabuhi, ha? Maayo pa yung magpamulto-multo na sa ko. Paminaw. Ginoo! Paminaw lagi ay Ano ako, hanggaw. Ginoo? Hilom ha? Oo. Tamparusol ti karon. Sa gwa ko niya, tamparusol man ti karon. Sige. Paminaw ay hanggaw. Hanggaw ka na. Oh. Hapit mi nga sunog dire. Oh. Nasunog ang manso ni Day Laura. O sarang! Uy, Ginoo! Nasunog di ay! Ginoo! Si Wasay ni warawara ko, Ginoo. Warawara ko. Wasay Hilom ni! lagi ni hentaw at silingan mahibuong na. Rang! Mupauli na mo diri, Rang! Uli na, day! Bahalag na sunog na diya. Uli na taon diri, day, kay gikalag ko! Inday, Rang! Kumusta ang inyong kahimtang din eh? Mayo ra nga mong kahintang din Aki. Ay okay po nga dunay manuktok ninyo mga tao. Aron, may musilbi ninyo, Laura. O anay daghang mga butang ako ipa-deliver din eh. O kunya, magkuyog ta aron pamalitan ta mo og mga sinina. Aki, Oh, may problema na ba sab? salamat sa imong pagtapang. Oh, Laura, ayaw pagpasalamat. Ikalipay kong mutabang nimo. Nag-abot-abot ang dimala sa akong kinabuhi. Nga bisan kamay, wa ko damang maingon ko niini karon. Oh. May giyon ako na ka? Ingon sa gituyo ang tanan. Dunay pinuhat nga gustong mukamang ko sa yuta. Og malipay nga magtanaw nga magkalisod-lisod ang akong kaimtang. Pero dili siya muraog. Ipaniguro ko ka na. Ayaw ka balaga. Andam kong mutabang nimo. O kinsa man kanang binuhat nga giingon mong muguba kanimo. Dili siya mo lampos. Andam ko sa pagtabang nimo, Laura. Ang naluka pa mong negosyo, atong bangonon. Ug mas mapun-an pa ang imong negosyo kay magkorporasyon naman ta. Ha? Ug ang imong mansyon nga nasunog, atong itukod pagbalik. Aki? Tabangan ti ka. Isaad ko ka na. Ha? Niya na ta sa imong mansyon nga nasunog. Og wa lang masunog. Naog daw gyud. Kinsa man kay nagsunog sa akong pinuyanan. O kinsa man sab ka ang migugba sa akong kumpanya nga karon. Karon. Nilukapan na gyud. Laura, ang akong gisaad nimo, ipatukod nagbalik ang imong mansyon. Mas nindot pa ni atong maong design. Nagkuha na kong architect aron maoy mo design ug mga civil engineer aron maoy mo pahigayon sa pag-construct sa bag-ong mansyon. Ayaw na, Aki. Balibaran ko nimo, Laura? Ayaw na ko balibari sa gusto kong itabang nimo. May insulto ko. Aki. Ikalipay ko nga makatabang nimo.
Kung mao'y gikahadlukan nga hisgutan ko nga akong gugma, diha nimo. Kung nahadlok ka niya na, no, dili ko ikaw dali-dalion. Laura, Okay. sorry nga nigunit ko sa imong kamot. Pasaylo ako nga balibaran ko na sa bang imong mga kitanyag. Bisan og nag-abot-abot ang akong mga problema. May mahimo pa ko. Ha? Doon na pa ko'y gamay makita. Doon na pa ko'y magkwartahan. Nga moabot ka na ako gikan sa probinsya. Mananghin lang utak ko nga bumbiya lang una mi sa imong kondominium nga imong gipapuy-an mo. Unya, asaman mo? Mubalik ka na ba sa probinsya? Dili. Pinakubalik na siya dito. Kaya ito ko nasabsiya sungkanon dito. Musamot nga mamiligro ko dito. Okay. Dool ra kayo sa dagat. Og ani ko din puyo sa syudad. Aba na balakan ako. Kay dunay gustong muguban ako. Og ani dako na kinikadaot sa among patikayon. Og kung mubalik ko dito sa probinsya, tuna sa'y nag-interes sa akong kinabuhi. Asa naman lang ko inipaingon? Ari ka na lang nako, Laura. Oh, Ihatag ko nimo ang tanan. Bisag unsa pa'y imong pangayoon. Nalangkamot. Napahimutan ko na. Musakay ko. Huwag ko mapaabot ng napita. Dili ko makitaan ang tinuod ng pagkaako. Biyaan ko ikaw na yan. Biyaan ko ikaw. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!